sa ng Ginoo nga mobalik siya aron pagkuha kanatong tanan. Misa ng Ginoo nga mobalik siya aron pagpigo mo ng mga bala. Sa usa ka pagpilok kita alidan, sa mahimayaong biti sa kasal. Unya kita Sa itaas, paglalino sa panganod, sa pagtagpo sa Ginoo. Hesu Kristo, Pagkatao kung maputli, palandungo kung masulog ta, kung magpuyo sa himaya. ikaw niya Ang pinili sa Ginoo, iyang dato pagsiguro dato sa iyang puloyan. nga matahong Iyang sugan di mapalong nga tanan nga balan dito sa iyang puluyan. sa Biblia Mabasa ta nga mobalik siya, musubang sa silangan o kasadpa, pagbantay bayaon niya gikalimtan ka. Ang pagbalik sa Ginoo adunay. Unya kita sa itaas, lalino sa panganod, sa pagtagpo sa Ginoo. Hesu Kristo, Pagkatao kung maputli, palandungo masulog ta, kung magpuyo sa himaya. ikaw niya Pinili sa Ginoo, iyang dato pagsiguro dato sa iyang puloyan. nga matahong Iyang sugan di mapalong sa nga tanan nga balaan dito sa iyang puluyan. sama man sa kawatan ng pagbalik niya, may maibalo kung balukong usang orasan. Sa mangisag Mansagitag mukhang ribika, ang matuod niyang naong makita ta. Unya kita sa itaas, lalino sa panganod, sa pagtagpo sa Ginoo. Hesu Kristo, kung maputli, Palandungo masulog ta, kung magpuyo sa himaya. ikaw niya Ang pinili sa Ginoo, iyang dato pagsiguro dato sa iyang puloyan. nga matahong Iyang sugan di mapalong sa nga tanan nga balan dito sa iyang